everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Di lang lagi ko kay masuko manggod si Mamita. Unsa man? Basig kini mo gusto. Sir, ayaw, sir. Ayaw taon, sir. Pagpili. Makakwarta ka o mamatay ka, Laika. Pagpili. Dali, suot, sir, dali, sir. Dayon nga rin, arit at diri magsulti. Kana, naaram din na. Ha? Ibutalan ang gigunitan ni mong pistola, sir. Mubutuon niya na. Laoy, nakaihi na ko nga riskadlok, sir. Sige, sir. Papangutan na lang. Nakaila ka ba ni Crystal Alcantara? Oo, nakaila ko. Kauban ako siya sa trabaho, pero patay naman siya. Namatay kay kipatay. Oh. Sulti lang sa tanan mong naibawan. Mauro ka lang gusto ko. Igon sa day ka ni Aning Crystal. Iya ko isuon. Manghud ako si Crystal. Apan ang suko siya ako. O huwag siya masulti kung si kinsa ang tao nga ni pasipa niya. Ha? Unsa ba siya masulti? Unsa po niya pagsulti nimo nga patay naman siya? Dakong buhi ako isuon. Ha? Unsa buhi ko taon nga patay naman? Gilubong man gani ang patay niyang lawas sa minteryo, sir. Ang nailahan yung Crystal Alcantara. Mosigli na Cervantes nga kumangot. Wa mamatay. Kay milagrong naluwas gikan sa kamatayon. Oh. Ang napalgang patay iya sa batanong babae nga dili na maila ang itsura. Apan susama og porma sa lawas sa kumangot. Lo. Mao ba di ay, sir? Kung mao na, pwede mo lang po si Major Gaspar sa pagpatay niya. Unsa? Medyo Gaspar. Gusto ba ang nabati? Oo, sir. Kauban mi si Crystal at kayo na nagikidnap siya sa opisyal sa pulis. Sa bahay siya. Kaadlawon to sa diyang nahitabo ang pagdagit niya. Paingon siya nga mo pauli. Nagpakuyog siya nako kay nahadlok sa gibahad sa Major. Kay nakigbuwag siya ini tungod kay grabing salbahisa o kinaiya. Huwag gina ko masayop nga ikaw may akong nahunaan. Nga pagisayran ka ron. Oo, pero gibaharan ra pa ko sa Major nga patyon kung musulti ko nga siya ang nidagit ni Crystal. Nadlo ka sa Major. Pero sa kasuod ninyo sa imong igala, huwag ka makonsensya. Nakonsensya bitaw ko. Kay nagsige lang kong pangambot sa mga pulis nga nag-imbestigar sa maong kaso. Maunta, nakasaksi manggit ko ug nakaila sa sadan. Igon na ko ako siran. Ha! Si Major Gaspar di ay. Pagbayad siya. Sir? Tarawang suod ng sobre. Akong itunuli mo. Oo, sir. Hala, kadakan ko na ni sir. Ako lang palipay ni mo. Nga imo kong hitagan og info. Bayan sa tao nga nipasipa sa kumangot. Kadako ko na ni sir, uy. Jismil? Gusto ka? Ako prapunan? Pila ka? Gusto kong malingaw uban mo sa kama. Sir, uy. Sure, bitaw ka. Solte kung pila ka. Dako naman ang gihatag ni mo nako, sir. Ikaw lang ko'y bahala og pilagod. Dadalang kog motel, sir. Okay. Sige. Tara. Bao ba di ay, darling palangga? Oh, darling palangga. Ako karahatag na iwag kontak number ta ako. Big baladel. Naa ka na Mainland China. Kaya nga naman, Aling Sonsa. Kada ako pasabot na sa iya nga ikaw ako laytahan. Ikaw kada ako sinaligan sa talaya din, hiba. Okay. Salamat kagayo akong darling palangga, Madam C. Ako kada gusto siya hatag sa iya paksalig sa imo ba.
O niya, unsa iyang response? Okay. Kay kanada ko pagsalig sa ako ang Big Paladin. Mao to. Siya ngayo imo ha kontak nampel. Mangag sa ilong. Akong ampingan kanang imong pagsalig gari kanako. Huwag yun kini nako dama. Swerte kini. Kanikalitlong abot sa akong kinabuhi. Apit na matuman ang akong gipangandoy na mamahimong pangulo unya ning maong sindikato. Wa yun ko masayop sa akong pagtubay sa babaeng insig nga si Madam Jane. Magamit ko day siya alang sa akong ambisyon. Bisan og pinangita ko sa balaod. Apan nagkalig-on ko karon. Tungod sa nisagkup karon akong sindikato sa markang dragon. Ako na ko pagsalig sa ako darling palangga. Karamidto kaspalba. Ako ka na lipay subla-subla. Tukat ka na kauban ako darling palangga. Madam Jane! Mulay ka ako. Asa man lakaw ako palangga na, ha? Sa akong resaos, nalang ko'y asikasuhon nito. Oh, okay. Walang unatay kitoy-kitoy, ha? Oh, Basta kay sultihan ti ka. Naning kamot ko aron mahug sa akong mga kamot ang squadro oban ang iyang kauban. husta! Kinsa ka kauban sa eskwadlo? Siya ka na mula babay pa. Ka na mas slim, iya lawas ba? Mailhan nagyapon ka na siya sa ngadto-ngadto, Madam Jane. Paabot lang. Gusto ko ka na siya patay sa eskwadlo ba? Apil siya patay ba? Ha? Kamu ka na patay sa ilado, ha? Sakto na ko na. Hubog na ka, oh. Pasagdi ko. Gusto kong maglumos sa vino. Ano man ka? Ano sa man ka? Ano sa may problema ni mo? Ikaw akong problema. Ano sa? Buang ning pagbatiya. Paglabaw na kong buang. Nga nahigugman ni mo, Misael. Lina, dili na ko mahimong mahigog mapasalain. Kay gano? Tungod kay ka muna atong Miss Alea? Ha, Misael? May relasyon na mo atong babayana? Lina, Sultihi ko, Misael. Tug-ani ko sa tinuod. Kamu na ba ni Miss Alea? May relasyon na ba mo? oh. Kung may nahitabo na sab namong duha. Misael! May nahitabo na sab nato. Nalimot ka. Lina, palihog lang ayaw ko pa konsensya ha. Nahibaw ka gyud kung ngano nga nahitabo ka to. Tali natong duha. Dili ko kinibadawat, Misael. Dili ko kinibadawat. Sakto na. Hubog ka na, Lina. Magsulti lang niya ta. Kanang tinaw ng panghuna-huna ni mo. May pagnamatay na lang ko kaysa mga antos ko yung nagbabatiya. Lina, ayaw pagsulti sa mayana. Wala'y lami na kinabuhi, Misael. Nindot ang kinabuhi. O man bitaw nga, niata ni nga sitwasyon nato karon. Kay parehas tang nangita og hustisya sa atong ginagatan. Dili ko makadawat nga kamo na ni Miss Alea. Dili, Misael. May pagmamatay na lang ko. Hain na bad si Glena. Ako nagpahilo na siyang kwarto, ma. Laom ng gabi sud na sa ibog lawak. Katuog na nga to si kina Misael. Wa ko duka ang anak ko na ni problema, ma. Ay,
Kaluoy ni Inday Glena. Nabatik yun na ko ang inyong gipanagsultihan. Madibi, Misael, usa pa kining gibuhat ni Mudong. Gilumpong day ni mo sila. nasayop ka, Mama Dibi. Unsa ba day buti pasabot sa gipanulti ni Glena? Okay, sige, paminaw. Paminaw kay sultihan ti ka sa tanan. Dili ko magkatuga magkunahon ni Glena. Naluoy ko niya. Apan, dahil kong pasab ko ni Alia. Glena, pasaylo ako kung nahitabo man ta. Laki ko. Kung natintalan ko niya tayo gayon. Pero nakonsensya ko kay nakasahag ko sa mga relasyon ni Alia. Ang babae nga akong kikumpang. Dong, bago sa diha, ape. Misael! Yak! Oy! Ano sa mas, Mama? Bago no sa Mama, kadil sama. Bubangan ako. Misael, pagdaliin taon ko nun diha kay Siglina, wala nito siyahang lawak. Ha? Kaya asa man si Glena? Glena? Glena, hain ka! Glena? Oh, wala siya din eh. Milakaw ka siya? Mau ka? Misael, Ma, gipagutan ako si Juno nga caretaker. Kadlawon pa magkunong ni Bea si Glina sa kais motor. unsa? Pastilan. Ay, ang botog ikalipay baka kini ni Sir Mart oras nga iya ning masayran. Andam na kong dawaton kung iya makonsilutan, ma. Apan ang kunong ginako, nga gimahal ko si Alia. Ugwa kami relasyon ni Glena. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.